dako kayong tinguha sa daghan kayong mga tao sa atong panahon karon. Tungod lagi kagubot, kasamok, nga naa nas kalibutan, naa nas katilingban, bisan gani diha sulod sa pamilya, nga unta makabaton na unta og kalinaw ang kalibutan. Nga naa na untay kalinaw ang katilingban. Nga naa untay kalinaw diha sulod sa pamilya. Pero nganong kutob ramanis pagampo, nganong lisod man kayo ni nga mahitabo diha sa kalibutan, diha sa katilingban, ingon man diha sa pamilya ang kalinaw. Tungod kay ang atong kalibutan, ingon man ang atong katilingban, bisan gani diha sa pamilya, masakiton kayo. O unsa nga klase nga sakit? Sakit sa kanser. Cancer sa kanang gitawag nato in English og unforgiveness. Cancer sa dili mapasayloon. Mo na nga imposible kayo nga naay kalinaw ang kalibutan, ang katilingban, ingon man diha sa pamilya, kung dili mo pasaylo ang katawhan. Mao bitaw na nga sa kanta, sa sikat nga kanta ni John Lennon, sa iyahang kanta nga Imagine. Imagino na lang, living the world in peace. Pero unsa may dako kayong sayop ni anang maong kanta ni John Lennon sa iyahang Imagine, living the world in peace. Kaya nga naman, gi-exclude man ni John Lennon ang Ginoo. Imagine ha, ni anang maong kanta ha, imagine there's no heaven. Once nga mo deny gani ka nga naay langit, automatic yun na nga mo deny ka nga wahi Ginoo. Imposible kayo nga maabot sa tao ang kalibutan, nga magmalinawon ang kalibutan kung walay Ginoo. Gubot naman gani kayo ang kalibutan, nga naa pay Ginoo, samot nagway Ginoo ang kalibutan. Nganong imposible man nga maabot ang kalinaw kung ang atong hunaw-naon puro ra tawhanon. Bisan pag maghisgot kag pasaylong tawhanon, di gyud na makaabot sa perfection sa kalinaw, sa kalibutan, sa katilingban, ingon man sa pamilya. Kay layo kaayo ang tawhanong pasaylo, ingon man sa pasaylo sa Ginoo. Ato ebanghelyo naghisgot mangguni og pasaylo. Way laing paagi nga maabot sa tao ang kalinaw, di pinaagi ra pasaylo. Layo kayo ang tawhanong pasaylo kaysa pasaylo sa Ginoo. Kay ang tawhanong pasaylo selective kayo, qualitative kayo, conditional kayo. Unsay bot pasabot anang selective? Ang imorang pasayloon kadturang imuhang gusto. Ang imurang pasayloon, qualitative, kadturang gwapo o gwapa. Conditional, imuhang pasayloon, pero aduna kay gihatag nga kondisyon. Gani, ang pasaylong tawhanon, limited kayo. Bisan gani madungog nato sa pangutana ni San Pedro ngadto sa Ginoo. Ginoo, kapila man ako pasayloon, ang akong isikataw kung makasala nako, makapito ba? Nagtuo manggod si San Pedro nga manggihatago na siya sa iyahang pasaylo kung makapasaylo siya makapito. Kaya nga naman, ang mentalidad god sa mga Hudiyo, katulora. Ang tao masayop, human ana di na pasayloon. Bisan gani kita, naa manggihapon ganita anang mentalidad. Masipyat na gani kaduha, unsay kasagaran di aksyon, pun-i pa niya ha? Pun-i pa niya. Di ba? Piti ka. Unya naapigid tayo laing expression, gawas lang anang pun-i. Kanang bitawong expression ito nga, gamay na lang yung ka ha? Gamay na lang yung ka. Limited kayo ang ato ang pagpasaylo. Muna nga di gyud na makatambal sa kalinaw sa kalibutan. Gawas lang kung ang tao moablis pasaylo sama sa pasaylo nga gipakita sa atong Ginoos Kristo. Sama sa pasaylo nga gitudlo sa atong Ginoos Kristo. Kaya ang pasaylo sa atong Ginoos Kristo, God,
dili selective, dili conditional, walay limit, dili man gani qualitative. Bisan gani ang tao sa iyang pagkadautan, bisag unsa nga grabe nga sala nga mabuhat sa tao, bisan gani kanang nadungog nato giingon nga sala kontra sa Espiritu Santo, dili pasayloon. Pero kung ang tao mangayog pasaylo sa Ginoo, pasayloon man siya sa Ginoo. Kaya nga naman, ang pasaylo sa Ginoo, wa na magdepende nimo. Ang pasaylo sa Ginoo, wa na magdepende sa imuhang estado o sa imuhang kondisyon. Ang pasaylo sa Ginoo tungod sa iyang kinaiyahan nga mahigugmaon. O ang pinakanindot nga ekspresyon iniyang paghigugma kanato diha sa iyang pasaylo. Mao na nga ang tao bisag unsa pa kadako ang sala basta mangayog pasaylo, pasayloon na sa Ginoo. Pero ang pangutana ani, nganong lisod man kaayo ang tao mo pasaylo? Daghan kayo mga rason nganong lisod kaayo ang tao mo pasaylo, pero kasagarang rason gyud nganong ang tao maglisod mo pasaylo, unang rason tungod kay mibati tas kasakit nga gibuhat sa uban dinhi kanato. Nianang maong sakit nga atong nabati maglisod ta og pasaylo sa uban. Tanawa ra gud, sigurado man gyud ko nga way adlaw nga mulabay nga dili mo katan-aw sa inyong cellphone para pag Facebook, para pagtan-aw diha sa social media. Pila diha sa Facebook ang gipang post diha. Ginikanan nga moingon nga dili kapasaylo sa nakapatay sa ilahang anak. Ginikanan moingon mo post diha sa social media, sa Facebook nga dili makapasaylo sa nag-rape sa ilahang anak. Bisan gani asawa mo post diha sa Facebook nga dili makapasaylo sa iyang bana nga nasakpan niya didto sa usa ka inn o sa usa ka hotel, kuyog ang iyang kabit. Bisan gani makit-an diha nga gipost sa Facebook bana nga dili kapasaylo sa iyang asawa, kay ang iyang asawa nasakpan niya nga ningsulod og hotel o motel, kuyog ang iyang kabit. Ug uban pang mga sitwasyon sa panghitabo sa tao nga dili kapasaylo. Ngano man tungod sa sakit nga ilahang nadawat. Ikaduhang rason nganong lisod kayo ipasaylo tungod kay kinaiyahan manggod natong mga tao nga asa ganita masakitan dili na dayon ta mopaduol ni anak. Kung kanang tawhana nakapasakit nako, di na gyud ko moduol ni anang tawhana. Mopalayo nako ni anang maong tawhana. Mopalayo na magay ng iro kung pirmi nimong pasakitan. Layo pa gani ka, makakita ng iro nimo, daga na gina, mopalayo na gina nimo. Iro ra gani na ha. O bisan gani ang ubang mananap nga imong pasakitan, di na gani na moduol nimo. Sambot ng tao. Og ikatulong rason nganong lisod kayo ipasaylo, tungod kay kita di ta kalimot sa kasakitan nga ato nadawat sa gihimo ni anang mga maong tao dinhi kanato. Bisan to natuod og miingon nata nga ako na sang gipasaylo, dugay na kaito, gipasaylo na ako to. Pero every time nga makadumdum ta sa iyang gibuhat diri kanato, mubukal gihapon ang atong dugo. Unya naagi po nato ang pagtinguha sa pagpanimalos. Unsa may kasagaran hinungdan nganong diha sa mga tapok-tapok, sa mga disko-disko, sa mga bayli-bayli nga mahitabo ang kagubot. Tungod kay kasagarang mahitabo inigabot diha, makita ka nga naay laing tawo nga uy mao man day nang akong kontra kaniadto dito sa kuan, gibinuangan ko na niya, musulti din sa barkada. Yalabi nagkainom-inom na gamay. Maingon nga sige atong birahan. Kaya naman nakadumdum. Dili kalimot, wa pa kamubuon mo na nga lisod ipasaylo. Pero nganong kinahanglan magyud ang tao mo pasaylo? Una, kinahanglan ang tao mo pasaylo tungod kay why tao nga perfect. Naa kay katungod nga di ka mo pasaylo kung ikaw di sab ka masayop. Kung ikaw di sab ka makasala. Kung ikaw di sab ka masipyat.
Kung di gani ka masipyat, di ka masayop, di ka makasala, aduna kay katungod nga di ka mo pasaylo. Pero dinhi sa kalibutan, kinsa mang tawhana kuno ang perfect? Kinsa man kunong tawhana ang dili masayop, dili makasala, dili masipyat? Wailain natong nailhan ang atong Ginoong Hesukristo gawas sa mahal nga Birhen Maria. Tanawa ra gud ang atong Ginoong Kristo, perfect na magyud sa kay tinuod nga tawo, tinuod nga Dios. Duna say katungod nga mosilot, duna say katungod nga manimalos. Pero sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo, samtang didto siya nagbitay sa krus, gitabunan niya ang sala sa katawhan. Pinaagi sa iyang pag-ingon ngadto sa amahan, amahan, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilahang gibuhat. Naa magani sa katungod, may abli pamanggani siya sa pasaylo, ang tao pabakaha nga dili makahatag og pasaylo. Ang tao paka nga siya po siyang kagalingon na ay sala. Siya po siyang kagalingon masipyat o masayop. Muna nga sa atong pagkasipyat, sa atong paghimog sala, o sa atong sayop, na kinahanglan po tagpasaylo. Dili lang pasaylo sa Ginoo, kundi pasaylo po sa atong isikataw. Diin kita nasipyat, diin kita nasayop. Muna nga ang tao, kinahanglan gyud mong pasaylo. Ikaduhang rason, nganong ang tao, kinahanglan mo pasaylo, tungod kay gikondisyon sa Ginoo ang pasaylo diri kanato sa ato pong pagpasaylo ngadto sa atong isikatawo. Klaro og tataw kaayo ang ebanghelyo sa sambingay nga atong nadungog nga diin ang usa ka sulugoon nga nakautang og milyon ka pesos gipasaylo sa agalon. Gipalakaw niya, gipasaylo, gipapas ang iyang utang. Pero unsay nahitabo sa iyang paggawas? Gituok dayon niya ang ihang kaubang sulugoon nga nakautang niya pila lang ka pesos. Ugon sa reaksyon sa maong agalon, gibawi niya ang pasaylo tungod kay ang maong tao dili mapasayloon sa iyang isig ka sulugoon. Mausab na sa atong kaugalingod, bisag mapudpud na nang imuhang tuhod diha og niluhod og pangayog pasaylo sa Ginoo. Pero kung di ka kapasaylo sa imong isig katawo, di gyud madawat nimo ang pasaylo. Dili tungod kay dili makapasaylo ang Ginoo, kundi dili tungod kay ikaw sirado ang imong kasing-kasing ug imong una-una sa pasaylo. Sa imong dili mohatag og pasaylo, imo nang tabunan sa nagalain-laing sakripisyo, imo nang tabunan sa imong pagtambong sa misa, pag-fasting, uban pang mata nga sakripisyo nga espirituhanon para lang gyud matabunan ang imong dili pasaylo, di gyud na epektibo. Gasayang-sayang lang ka, gasakit-sakit lang ka sa imong kagalingon. Kung dili nimo ablihan ang imong kasing-kasing sa pasaylo, dili makasulod ang pasaylo sa Ginoo diha kanimo. Ikatulong rason nganong kinahanglan ang tao mo pasaylo, aron ang tao magmalinawon. Bisan pa agnay uban nga moingon nga padri, sa akong way paghatag og pasaylo ni anang maong tawhana, okay man akong huna-huna, malinawon man akong huna-huna. Gani diha pa ko sa akong huna-huna makabawas niya. Diha sa akong huna-huna kapila na ako na siya bugbuga. Pero sa huna-huna na to padri, nya ni human ako panimalos niya sa akong huna-huna, at peace man ko, malinawon man ko. Posible man gud na nga sa imong hunahuna di ka matandog sa niya nang maong walay pasaylo. Posible na. Pero ayaw kalimti nga ang tao dili lang puro huna-huna. Ang tao aduna bayay kasing-kasing. Ambot lang kung makaingon ba ka nga nagmalinawon ang imong kasing-kasing kung ikaw na ay kontra, kung ikaw na ay tao nga imong gidumtan, kung naay tao nga di ka kapasaylo. Ambot lang, o magmalinawon ba ang imong kasing-kasing. Bisag tabon-tabunan pa na nimo sa pag-ingon nga okay ra ko, bisang pag-ilipay-lipay nimo na imong kaugalingon, di gyud na mahilon na imong kasing-kasing. Kay nga naman, ang atong kasing-kasing God, wala ni buhatas Ginoo sa pagdumot. Ang atong kasing-kasing wala buhatas Ginoo sa dili pagpasaylo.
Ang atong kasing-kasing wala buhata sa Ginoo aron kasilagan nato atong isikatawo. Mao na nga ang kasing-kasing nga anaa sa pagdumot, anaa sa hatred, anaa sa kasilag, anaa sa way pagpasaylo, di gyud na magmalinawon tungod kay ang maong kasing-kasing wala sa iyahang sakto nga lugar. Magmalinawon lang gyud na ang maong kasing-kasing kung ablihan ang maong kasing-kasing sa pasaylo. Unsay mahitabo sa usa ka tawo nga dili mo pasaylo? Gawas sa ato nang nasulti, mamiligro siya sa iha nga dili siya mapasaylo sa ihang sala. Ikaduha, ang tawo nga dili mo pasaylo, ang mahitabo niya magkaguba og relasyon ngadto sa uban. Ug dili lang kutob diha, ang tawo nga dili mo pasaylo, mudaghan ang iyang kontra. Ini kadaghan na gani sa iyang kontra, magamay ang iyang kalibutan. Kaya nganong magamay man iyang kalibutan, di na makaganahan mo adto dito, kay naaman dito imuhang kontra. Unya paglingi po di mo spikas nga naay tapok-tapok, ganahan unta ka mo adto dito, pero naasab dito ang lain nimong kontra, adi na pug ka nga makaadto dito. Hangtod nga daghan ang lugar tapok-tapok, nga pwede unta nimong atuon pero di na lang kamo ato kay naa dito imuhang kontra, nagkaanam kagamay ang imuhang kalibutan. Nya di gyud ka magmalinawon niana. Dili pug ka magmalipayon niana. Laing hinungdan sa tao nga dili mapasayloon, pirmi niyang gihiluan ang iyang kasing-kasing sa maong kasilag, sa maong pagdumot. Ug ang pinakahadlok niining tanan sa tao nga dili abli sa pasaylo, malagmit nga mawala niya ang iyahang kaluwasan. Kaya nga naman, ang tao nga dili abli sa pasaylo, dili sa pasayloon sa Ginoo. Dinis kalibutan daghang slogan nga atong mabasahan. Siguro suito na mo aning mga slogan. Unsa may example sa mga slogan? Sama sa slogan sa atong kapulisan, no? Ang ilang slogan nila, to serve and to protect. Para sa atong mga kaarmihan, sa atong mga armed forces, naasad sila slogan, no retreat, no surrender. Para sa atong special forces nga mga ranger, naasad sila slogan, no guts, no glory. Bisan gani ang atong mga security guard, naapod sila slogan, suito na kay mo ana. Labi na gyud ining sud news bangko trabahoan o bisan asa, naa gyud na sila slogan, no ID, no entry. Pero sa langit baya pod, naabaya po slogan dito sa langit. Ug unsa man ang slogan sa langit, no sorry, no entry. Why pasaylo, why sulod. So magpili ra ang tao. Asa man ka, ablihan nimo imuhang kasing-kasing sa pasaylo, aron makapuyo ka kinabuhing malinawon, o gingon man mahiusa ka sa Ginoo sa imong isikataw, o magpatig-a ka sa imong kasing-kasing sa dili magpasaylo, nga sa imong pagpuyo nining kalibutan na limitar ang imong kalipay, wa pa ka sa tinud-anay nga malinawon, daghan pa kag kontra, dili pa ka kontento. Gani, kung naa ka niya ng mga sitwasyon na, gi-anticipate na nimo ang impierno sa karon sa imong kinabuhi. Unya nigbiya nimong kalibutan na tungod kay di man ka kasulod sa langit, itambog ka dito sa impierno. Mas grabe na hinuon ang imong kadautan nga madangatan dito. Pili lang. Ang Ginoo di man gud siya mamugos. Ang Ginoo igo ra siya motudlo nato. Ang Ginoo igo ra siya moauhag nato. Tungod kay naatay kaugalingong kabubuton, og diha sa atong kaugalingong kabubuton, ang Ginoo mo respeto gyud niana. Pero sa unsang mata nga pagtulunan o kasuguan nga gisulti sa atong Ginoo Kristo, sigurado gyud ta nga magdala nato na sa ato ang tinud-anay nga kaayuhan. Kay nga naman, way laing gitinguha ang Ginoo para kanato ang ato ra gyung kaayuhan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Palihog malindog